Kana mulihok siya gamay ra. Mulihok na. O kana mulihok na. Okay. Usay mulihok usay di. Okay, Trish. Gira unsa man? Okay, 1, 2, 3, go. Wait. La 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 wait. La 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 ah. Boy, unsa na boy? Unsa na boy? R. Dara. Dara di ay. Sa mo niyo? Wait. La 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 wait. La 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 ah. Tarada ay tarada ay. Boy, asa mo ta mulahos ani bay? Dito. Sakay ka diri. Natay pa. Oh! Sakay ta diri brother. Diri. Okay. Oh, kasakay na to diri. Airport man ni brother. Airport ni. Naman ni Oh, announcement, yeah. mana man ni. Darling, hold my hand. Nothing beats Jet2 holidays. And right now, you can save 50 pounds per person. That's 200 pounds off for a family of 4. We got millions of retail place holidays available with 22-kilogram baggage included. Book now with Jet2 Holidays. Package holidays you can trust. Mapalit sa mga butika. Memorize. Memorize ah. Ay, good job. Asa mo to? Good job. Ay, Good job. Good job. Asa mo to? Good job. Aray, good job. Yes, sir. Reporting for duty, sir. Sir, reporting for duty. Gigi. Ikaw may tig-check og ticket. Okay. I'm sorry. Gigi. Ikaw, Okay. Trish, ikaw. Sir. Yes. Usay, sir. Ikaw, asa man imong passport? Ara, sir. Ikaw, asa man? Are. Kita ako sa imong passport. Oh, tukilid po. Asa man? Klaro, ana. Dili approve. Dili match imong passport sa imong naong. Ara, sir. Dili approve, dili. Wait, Dili. let's explain. Okay, explain. Nganong lahi man sa imong picture kay square imong naong dira lingin man lagi. Ay kung sayawi dia, na pwede, di. Gyud na pwede, di. Oh. Wait lang. Unsa may problema? Di ma. Ay, sir, reporting for duty, sir. Kani siyang bayhan na, sir. Kay kani. Kay di mao yang na sa passport, sir. Ang picture sa passport square yang uno dira kay lingin. Di na pwede, ma'am. Di pwede. We explain daw, explain. Be, explain. Kani magud sa akong passport good. Kanang dili ni siya updated kay kani bata pa man ko karon na dalaga ra magugol niya na. Tiguwang na ka? Di, ana siyang passport kay 5-5 pero tara. Luya po di. Uy, hus! Darling, hold my hand. Hello? Hello? Hala, na-crash ang aeroplano. Oh no, we are lost! Flare. Huh? Lantern. Oh, nakoy backpack. Sino ni? Hindi ko kala ko. Oh! Misis yan, di sir. Gago! Ano na ba eh? Luya! Gago, giusa man mo. Imo magi... Lululu na puiso na buwang. Hala! Luya ni oy! Luya!
Cool, okay ra ka, Cool. Cool. Nagiusan ako siya. Nausan ako sa kuan. 4. Cool, okay na ka, Cool. Uy, may backpack diri oh. Kuhaan niyo. Saan man ni? Ako pa, pi. Yati. Ah, na kay Kuha backpack. mo ng backpack. Kuha man ni good. Isit ka ha. Iyak mingog mo. Tara oh! Buang ka! Yo, akong toy! Okay na na eh. Tara! Wait, La, usan ni Pai? magamit rin sa kuan, aeroplano. La, guide. Nay-guide pa eh. Wilderness book. How to die. Saba ba, Nay? Laboy, awa ba eh. How to die. Awa ba eh. Basa daw, basa. Basa, pre. Basa. Okay. Gege. How to die. A guide by Scoutmaster. Rule number 1. Keep moving. First things first. Aba, ani boy! To high ground if you wanna. No, but. Piste ka! Lagot ko ha. Menina ra juga. Dapat pag magbasa ka na sound effects. Ah, sound effect din na day. Okay. So, sige, basa. Oh, yeah. Ay, usa mag-flip sa page. Ala day dra. Ay, wait ha. Preface. What a great ecstasy in this life that crunching ground executive granola vibe winds blows across the top of the world miraculous mountain top. Rule 0. Never abandon a friend in need. Keep moving. First thing first, you gotta get to high ground if you wanna be spotted. Nobody ever got arrested. Kita sa undong ganoy! Bullshit! Sakit ka sa... Bawa ka! Kay basa na! Let's see... Murag lamok. Sakit ka sa... Ano na ganun? Bukang mo siya eh. Murag lamok eh. Wisit eh. Ah, Trish, saan ni Trish? Tawa. Ano? Hello? Apa ni siya, dili? Ay, basig para bounce na. Murag trampoline siguro na. Gusto lang ko sound ba eh. Tara, maabta na tagabi eh, uy. Look! Naslide! Ay, naku. Gi, dat ana iturutot ti mahal ana. Sige siya na ito rotot bay. Ay, ginabuhi mo turutot ha. Kaman. Bay, gabi naman ni boy. Ito na, magali tao. Wala, uy, tara. Uy, na yung mga luggage nila ba? Open ni ba eh? Kani? Wala, ma-open siya oh. Wait, natay food? Ano ang matay tay food, brother? Ano nga di eh? Uli, Happy food hunger in pie. Gago. May Ano, lubi oh. bay, na yung mga lubi diri, lubi oh, na lubi. Lubi ah, lubi. May lubi. Buang. Sorry. Cut ka, boss! Okay! Boss, nabahagi ko, boss! Okay! Boss! Help me! Okay! Ala ba, na-poison, bay? Bay, na ako'y poison status, bay. Na. Boss, pila ka butong yung makinahanglan, boss! Gi, lo. Gi. Usa man. Lugar ilog. Hello, boy. Kaos Para ng bukong butong-butong. eh. Sama ni?
Tara. Oh, Uso ni pagkuan ba eh? Hold. Usa pagkaon na ni. i-hold click. Dili siya, hold click. Ay, bukol. I-throw sana. Oh. Itro. Asa man dire? Gi. Ayaw i-throw na mo, talag. Lait na ko bay. Mami, ay. Tara. Bay, mungot ang butong, bay. Nay mangga dre, brother, ikaw may nay ano no, nay mga berry dre, brother. Manguha ta daan. Kawa bay. Ikaw man nay backpack. Ano? Wala na may slot. Ikaw na slot. Bay, luoy kay ko bay. Asa man na Trish? Asa man? Oh. Ano to? Ay, flare man na Trish. No. Makapuno jud siya diay. Hello. Okay. Kasi gamit sa flare. Napay mga fruits dre, brother, oh. Bay, Ano ko wait, sabi? mo ko sabot trap. Oh, okay. Dire is store Okay. siya. What the? Okay. Ano poison lagi ko? Maka-poison. Maka-poison din na siya di. Ay. Ha! Kita pa taglubi. Bay, asa mo? Uy, asa mo? Hello? Asa mo? Dali. Pagsaka. Left click, hold left click. Oh, ikaw na dira. Gi, kuang lubi. Lo, Gi, wait ha? Bay, Napoison lagi ko. may kaong kag berry no. Now Oh, Trish. lalo. Suko Trish. Pusing pa. No. Yeah. Pusing pambuang. Naana sa imong inventory sa 1 2 3. Tarabay. Hello, na kahoy rin. Wait, asa ta mo saka? Adri no sa left no. Dito. So say na sa left click, right click. Ana? Ang right click ba kay gunitan, mugunit ka ba ana ba ba? Dito ka ba? Wait, ha? Okay, are. Ang saon? Mo kuan ka right niya, left click. Hey Trish. Okay. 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 Right click Trish. Dapat mag-connect. Dawa tao kamot. Mag-connect ang kamot. Tuwa taw kamot. open box pa. Gi. Okay. Open box pa. Lay! Para lang dito. Tris, kapailan at yung Oh, ko tuta pa rin niya. Para lang ko, eh, dito ba, oy. Bay, dili mo ta diri magi sa right Uy, mo ta. Ari mo, balik mo dire. Napay luggage dire oh. Anong duro ko ng butong eh. Baa na niya ay. Baa po na lamok diya oy. Saan mo siya oy? No! Rope cannon ba diyo? Kuha. No. Okay, isa to putlo. Point. Bay, daghang mo ding lagi sa babaw, lagi siya sa babaw, bato. Okay. Ano po yung mga kot na to bay? Ay, Nagubitin na. kapuya biyanan niya. Oy, nabitin. Boy, napay lugi na to ba yung? May lugi Mahapit na. siguro kag lugi. Na Adrio, pwede ta. Pwede kanon na lang dito ninyo bay kay makuha siya na siya dungag sa weight. Ay, tama. Hanap ng jellyfish diri eh. Mas-save ba kanino? Wala siya i-save, no? Kung say Ooh. accolades. Accolades. Earthling food. Dili siya ma-save. Uy, Ay, medkit. Tris, gitagak mo ni mo medkit, Itagak mo. Tris! Lalalalalalala. Ala. Na, uy. Wait, sana pagkuha ba yun? Pay luggage ito. Oh. Yun lang. Sana yun? Wait. Kuha ano ka? Amo kuha mo? Ay, ikaw na lang. Huh! Cool.
Cool. Ah, manage kag stamina sa pag... Okay. May luggage ba rin? I'm going to that. Ito yung game eh. Napay rope cannon pre oh. Ano may buff? Oh. Bay, saka mo bay. Bay, saka mo. Asa tong lobby bay bay mukhaon sa lobby ka lang. Okay. Sayang kasi naman kasi. You are in Hawaii. Balim balim dam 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 sabaan ni Moy, di ba man tuno Di patiran ni Moy. Yeah, that's. Kana na butong lods. Ano na naman naka na takay mo. Nakka tayo di oras ani. Ikaw na nakundo ka butong ilang. Ta. Tra. Lay bridge ito ba yo? Asa tumagi yan, bili mo bridge diri yo. Yati ining dua abay. Hup! Ha? Bay karon pa ta naka karon pa ba ta nakaduwa og ingani nga game? Ana siya. Saka. Okay. Ginay na lang. Gi. Kaya ko to. Sabi ni Mami. Mga kata. Sabi ni Mami, I can do it. Baby, sabi, whoop! Oh, tingnan mo to eh. Sabi na. Kana mo. Hey, tara. Very good. Nice one. The fog rises. Oh my God, bay, tara bay. Mas pasal na to bay. Bay, napay, anong ko dito, malita dito. Lagi nang loot dito. Boy, na candy. Kani ba mabasa pa to niyo? Okay. Sa to bay. Diri siguro to. Stay alert and effective scout keeps an stamina by bonus. Because it's narrated for the month. Trish! Wait. Ay, namatay ka ubang lamok. Bisit eh. Sakto ni. Sakto sa left agi Sakto ni, brother? left. Pero sakto ta magasaka ram tani ay si Kondra. Sakto ni, saka-saka lang tani. Bantay lagi din na taga-saka. Just because. Kaya natin to. Gi. Napay sa kanan dra. Gi. Napa. Pirmi makagutom. Gi tra. Huh! Bay. Bay. Nice one. Matusok ka. Trish. Nice. Matrish! Trish! Kupot. Nice one. Sunod. Big lollipop lick. Oh. Feed Jason. Nilik ah. Feed Trisha. Poison ko. Kuha man ko full. Full. Tara. Ay, gago na ito yung... Ah, my God, ang Trish Yeah! poison! Mao di ay. Ano mo, Trish, sa right side? Right, okay. Saan ako pagsaka o ni boy? Mugoni. Gano'n Dire wala naman. mo ko na ito kitanaw daan ng layout sa kuan ko. Dire ba dire, okay naman siguro ni. Gi.
Uy. Saka dre. Saka, brother, Di sige, ba na, brother. di ba na? Shift, Sige, brother, lunge. kaya mo yan. Kaya mo yan, brother. Ha? Ha? Brother, mababa ka sa pikas, brother. I made it. Oh, you made it? Yeah. Ay, tungod sa kong poison, gamay kay kong stamina, bay. Wait, nice something na mag-aamit ako para manili ko. Mukaon ka. Dapat ang rope, bay. O naman kay Roop. Gani, no. Or ari mo sa left side ninyo ay mas dool-dool dere. Oh, Saan need taman yan? to Ah, may or- glitch dito. Need you mo ari mo sa right side ba eh. Uy, gago sa to. Uy. Ari mo, follow me. Psst. Unsa mo uy? Unsa mo to, Tres? Gakuan ko sa kong stamina, brother. Kinatuyo Dali, mo ko, bay. follow Dre na, me. dre na, dre na. Kaya? Dre, Kaya diba? rin mo? Kaya rin mo? Naglapay siya og kuan. Dili man ako to. Di mo kaya, bro. Brother, dili ko kaya. Wait, I don't Matangka got ka! this. I don't got Matangka this. ka! I don't got. Hi! Brother! Hi! Ne. Manako Arita, ka, arita. brother. Ito tapikas, Follow bay. me, Dili ko follow ganahan, me. dili, bay. Follow me. Ah, dira. Follow me. Follow me. Dre, Tres. Brother, Brother. parang matuyom ko. Brother. Brother! Tres, Dre, Tres! Trish! Oh, brother. Brother, kita ka sa roof, try. Aso. Bakit bugo? Wala ko kabalon sa Trish! gamit, good. Kapiyot Trish niya mo. Muka. Pakilid na ka. Di ka mukuhan. Babaw. Kana, gi. Kilid lang. Ne? Trish! Asam siya? Asam siya? Dali sa kilid! Dali sa kilid! Ano, Kana, Tres, yo? kilid, gi. Kana, kilid lang kayo. Pasaka. Kilid. Left. Dali sa kilid! Lip ra, lip. Left! Lip. Left! Pila yung stamina ni mo? Wala na, namoy kuan lang. Yang poison, di ba? Dapat ni mo ibuhat ang poison, ba? Diyan tumawag gi ba eh. Okay. Pero no guys. Gi Trish. lang ko dali sa babaw, brother. Hinaya na ni mo. Ah! Trish! Trish! You can... Trish! You... Trish! You can... Trish! Oh, gawi! Trish! Dre! Nay, butong dira! Asa man to? Ikuha ni mo! Ha? Aba! Oh, no! Matagak mo! Trish! Kapyot! Trish! No! Brother! Brother! Come on! Grab my hand, brother! Buko! Asa to siya? Asa naman to siya? Naugon. Boy, Dito to namatay na to siya, boy. Dito to siya, boy. Iyan ka na. Hello! Ang... Pupunta tala! Nagaturuto to siya dire. Asa siya? Buyar ka. Ano sa umbos eh? Ay, brother, count ang butong, brother. Tabi. Tagsa to. Wa kaya. Bay, manguha pa siguro tag butong, bay. Boy, damage ko, boy. Nakoy... Baday, Bay, nakoy baday. broken heart. Ah, same tas. Oh.
po, dugay naman ko na. Dali na lang, Dre. Naul. Ato na lang ta sa left o, na may bri sa left o. Sa left side na ba, batiya po na tong decisions kinabuhi. Uy, Kisa mo ganyan to dito? Oh, color green mo gito. pinso ko na niya ito dito, sigsiyo. Matusok mo. Agay. Be careful lang. Basta lagi, na ulo, Dre, bay. Ambot na lang yun. Ah, Gigi, pakilid lang, pakilid. ha? Kupot lang, kupot. Trish, Trish, Kupot mo ha. Trish, Trish, Trish. Dre, Dre, Dre. Dre! I can do it. Ah, thank you. Oh. Hila na, pastamina, pastamina. Gigilata mo, naog, Dre, naog na mo niya, kupot. Brenda! Guys! Suara ka na siya. Murag yung lamok. Boy, di mo tamong silpon di ba gawin kamay kita sa min na. Hindi mo naog ta ba der? Mo tuyok kita dito ba yo? Naog ta ba? Ayun, tra pre! I can do it. Pre! Ah, Oh. all right. Whoop. Okay. Wait lang. Tre, ari pa left ta, pa left. Ano naman ka diha? Mga sa tagbutong bay, mga sa tagbutong bay. Manguwa. Mo gani, order sa dito ka. Nay butong dire, nay butong dire, nay butong dire. Butag butong bay. Oh, iya. Kumayag sa min na ako eh. Mo gani no. Wala pa may mga luggage dire gud. Napagani butong dire. Kaya ko to, kabot ko. Itagat na lang ko ning guidebook bay. Gadala-dala mo ko guidebook Uy, eh. nagkurog na lagi kasi. Saan ko na ako? Look around, tapos walk, screen. Steam ni kong scroll. Oh! Scroll! Gago. Okay. Pero kay Igor. Kay ba ako eh. Jumping while sprinting while Dario quickly take a quick rest feeling you want to Oh. keep moving up. Space. Space in air grab wall. Space while climbing lunge. Ah shit. Napanapasit Space ako. in it. Hold. Empty-handed grab wall. Empty-handed. Help a friend like. Crouch. Sama ni. Piton, usa man yung piton. Set. Steam na yung scroll sa akong mouse! Ah, para sa ano siya? Para sa PC ata ni? Tama ba? Ping location. Mouse. Okay na. Okay. Ano daw, Trish? Sa to? Oh, nagkukunat dire ba daw? Ah, kayo sa pa, iso may diploma mahimik. Himik. Ah, may kayo sa pa, ano ba ito man? Oh. Nagkukunat to kana, kukunat. Tilir. Ang grabe. Ay, muna na. Oh, napa, Napapisa sa dra, babaw. dire pa there. Nice one. Kananan duha. Pero boy, nagabihan ako na boy. Ari ta sa left agi, bay. Mga pataglo, bay. Agay! Hi! Hala. Kuha ako! Kuha ako, please! Kabot. Bay, ari ta sa left, bay. Ari ta sa left. Tata. Ganahan kay kung sila mechanics sa kwan, bay, sa health ba? Indot ang pagka-design silang Brother! mechanics. Help me. Oh! Ari pa tabay, left pa ta. Ay, oh, may pagka. Mo ni usually ingani nga mga type of games mo fun good eh. Hala bay, mo ano yung fog bay oh.
Bay, tanawa ba ang fog? Fog, boy. Mag-close ang Nasa fog. Oh my boy. God. Uy. Wala na yung mushroom. Careful ha, makuha ka, mag-poison na ka ay na. mushroom mo na. Na-poison ka nito Oh, ating may berry kondre. no. Oh, may carrots ba, may carrots? Ang kana. Uy, bandage, nice. Medicinal Heal root, nice one. Heal injury. Ay, salamat. Nay, unsa man na thick mints. Na ko ano? Kanang Cookies, oh. biscuit. Si Feed brother Jason. dala ka naman niyang bag. Naman niyang bag. Kailangan. Sir, dapat o dala ni Sir. Well, Kasi Ay, napay lang, bag lang. dari sa ano? Pika. Sama na. Okay. I-hold Saka sa E siya side. niya. Ibutang sa left right ka ng bacon. first aid kit rin. Eh? Bay, ano wala tayong mga bag? Ano si brother lang ang naibag? Buti Maura ba na dito? Usa ka buok. Sara ka bag, no? Kill back. Masakto pa na. Ikaw. Ano mo gidrop? Arita babaw. Asa mata ba der? Tanawa. Suggestion ba der? Tanawa. Okay. Sama na. Poison! Ang fog! Oh no. Dili, gitugnaw mo. Di, fog lagi na. Di, Nanatasod sa fog ko. Nanatasod sa fog. Mali siya ang kwan. Zone pa zone. Gago. Naa din ni zone di ay. Kani, oh. Magta to ginin na nga. Close. Asa unta man ni? Ha! Bay, patay na ko, bay! Alak ka. Uy! Sama ni. Sit, Asa piton. na nimo? Nakoy rope. Dali. Saka mo dire. Sana sila yung group na. Wait. Bay, wala Saka ako sa stamina, dali. bay. Bay, wala Saka ako dali. stamina. Kasi wala na gyud. Wala na dyan ko ba? Oh, ikaw na. Oh, patay na ko. Pakaon na lang mo sa pag. Trish, naman na kay kumpas, Trish. So long, my friend. Kaya na kung mamatay, oy. Ano, sis? La. Welcome to Mobile. Hey. Ay, naku. Red yapon ko. Sige lagi siyang change. Treadmill, malisin, no? Treadmill. Treadmill yun, day. Na-exercise ko ay mong sabat niya. Ah. Exercise, oh. Maura magyapoy, wala usab. Dili man ka na ay mong kuwang pang exercise dapat pang ano man. Trabay, lingaway. Ganahan ko sa game bay. Nindot siya bay. Ta. Siya. Board flight.
Darling, hold my hands. Nothing beats Jet to holiday. Taraw mo na nato, bay. And right now, you can save 50 pounds per person. That's 200 pounds off a family of 4. We got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included. Book now with Jet2 Holidays. Package holidays you can trust. Si Trisha ba? Naman na tayo kumpas bay. Naman na tayo kumpas oh. Badar na tayo kumpas. Matura tag north. Trio. Sa kanagay, pwede na ko mag-unagi-unagi na niya. Bawal na niya ay. Sinaaning duwaan, ang sinaana. Wala lang, ilabay rin mo. Ako lag na ni kuan sa babaw ba, bitin ba, ina na ko ang guidebook. Trabay. Oh, natay suga bay. Gamit kini suga bay. Naman na tayo kumpas Trish. Huwag mo ito siya. Ta. Sure, day 1. Let's go. Bay, nadaghang luggage diri babaw sa lubi. Lubi? Sa kanang kuan ba ya? Sa ana? Bukid Hill. Dagaglubi. Uy, waa. Labay di ko ni butong si Munaw. Pwede ba nga ang butong ilabay na ko sa butong? Dili. Ha! Hallelujah. Ha? Tagsara man nata ka butong ato madala bay kay bugat magud siya. Bay, mosaka ta ni nga bato bay, nadaghang luggage sa babaw ni bay. Ay, baday lahos sa ta baday. Ta. Ato na lang ko ako ng luggage nga makitang along do eh. Kani, mosaka pa man ni. Ay, tayo na ka. Try na ko, wait lang. Okay. Oh, daghan siya kag luggage diri bay. Marami ko, gigo ko ng lamok eh. Gira bay, ako nagkuha pag pagkaon diri bay. I got you. Oh, napay rope diri bay oh. Na ha? Oh yeah. Energy drink. Oh, dugon na bitaw dre. Itagak ni may Bay, mga rope baga. bay, napay rope. Sarap ka ano? Careful na ko na. Di ako ra giputang ang kuan bay, gipang Ay butang ra jelly nako ano ano. jelly. Na jelly. Ang butang ra nako ang tanang Tara, mga. boy, tara, boy. Kamay bay, wala ko slot trish, kuaning rope trish bay sa trish. Duha na ka buka actually. Duwa ka lubi, ako na lang bi. Tara, let's go. Wait lang. Ngawa ni ka naman gamot ikaw pasaka ba nang maabot ni mo top dito ba. Sakit ka diyan. Wait na, gibilin man ng rope. Ta. Nothing on my hands. Nothing beats a Jet2 Holidays. And right now, you can save up to 50 pounds per person. That's 200 pounds per person. Dapat na yung background music. Trish, okay ra jugog na background music, Trish dili kay background lamok. Lagot pa na yung siya dili, oy. Unsa man day? Lanay bandage reyo ka na ba der? Bandage. Kuha na. Gamit ka na ba eh? Oh, lahi lagi ni siya nga berry, bay red lagi ni siya nga berry. Ari na Trish. Sa pawis sa kaslat. Kani daw. Kilbak din na. Ah, healthy. Ibutang. ang red nga berry. Q. Healthy siya? Oh, nice. Basta ba na? Healthy ang red nga berry. Ang red nga berry kay healthy. Araw hapit taon Ah. do. Dapat mahinog siya. Ta. Yeah. Okay. Napay luggage ito sa unahan. Dapat makasaka ta na brother kanang bridge oh kay napayo sa bridge pa dumabaw. Lagi na ako. Kaninga na left. Oo, kana. Masaka na na to. Kay taas patag stamina.
Diri ba ta? Tama ba niya akong decision? Or Oh, dili dira, ta? dira. Ikaw Sakto lead, na, ikaw sakto na, lead. sakto na. Ikaw Ragi, sakto na, dira. Napay sports drinks dire oh. Saka man nata tong stamina o mag sports drinks ta. Imna na lang. Napay luggage diri oh. Pato, sa ito na. Makakuha ni mong mushroom ha. Naipiton. Makasaka ta diri, oh. I think so. Oh, sige ta brother, lead the way. Wala na lang. Shift mo bay para mo sprint. Mo lunch oh. Ha! Trish! Nice one. Okay, so asa tari, right? Dira Right kana ba? kana oh, kana. Kana Kana na nay ikuan. kuan. Saya bantaya. Oh, ay magpapoison. Ikaw lang awa. Okay. Dili Trish. Huh! Dili. Huh! Thank you. Buddy. Ah, thank you. Okay, Adrenaline. stamina. Sakana ko. Ay, yuto. Okay. Wait lang. Ginahiner ko. Ginahiner ko forward. Naningkamot ko forward. Trish! Natagak ko! Brother! Thank you, brother. Ah, thank you. Brother, Si Trisha. brother, dapat siya. Natagak ang putot. Brother, kaya mo yun, brother. Sige, brother. Brother! Brother! Ha? Naunsa ka? Right. Ha? Guys, okay na mo? Guys! Basta kami. Wait lang. Okay. Kailangan ba natin ni mag-group? Tara ba eh? Need tatong piton para mabutangan ang group. Naipiton dre. Oh, ibuta dapat ako'y muda sa piton da. Wait lang, bay. Munaog ka balik. Ha? Ayaw. Ayaw nagdaog. Ha? Kailangan ka makaon trade. Wait, natoy katong healing. Ay, di ginihin mo dito. Poison pagit. Wait, naman to yung medkit, di ba? Nakoy medkit. Naog na lang dre brother. Tabangin na to niya. Ako din mo ilapay brother. Oh, drao, sawa ha. Asama. Eh, dahil lang. Muna! Bandage! Naatri ang kuano, medicinal herbal no? Naatri ano, nagkarot pa, medicinal root. Hindi, magtagpo na kaniya sa babaw ng fish. Camping sa jellyfish. Oof. Tapay, kuan drao, luggage, likod di ba tres na luggage. Oh, nakakagid eh. Saan na? Bandage. Munaog kaya ko bay. Mix. Bay, makasaka mo drao. Gidaw. Kasi naani mong item. Nakoy rope, nakoy That one, siya na ako na ilagi. rope ra. Magamit ako diri. So may napakay bakante trash. Nakoy piton brother. Biya, munaog na lang ko, bay. Munaog na lang ko. Di ako sa
sabay. Ah, makasakar dito diri oh. Pwede diri ba diri? Diri ta ba diri? Bay, makasakar dito may diri bay oh. Diri sa diri ba? Saka mo diri. Ako dito. Diha na lang. Oo, diha. Isa ka nang load pag nasa. Wait, nasa isod sa kong backpack gani. Napay, 1 euro. Na ako'y tubig diri, lantern o kuan. Ay, Rocco, pero full na ko. Ali na Trish, makasaka na daw diri Trish. Asang piton, ah, piton B. Nana ko ray. BRB. Q. Ta. Trish. Ilabay na lang na. Ay, laban na lang. Piambi na be. Makuha ko na. Ako na be. Brother! Kira. May utos jellyfish. Let's go, let's go. Ta. Tara. Biscuit. Oh, Go. asa, Tusay bako. po kagi. Tusay po kagi. Ha? Nilahos. Okay. Nilahos ginoon siya. Luggage, ay, Stamina. Ari agis Kaya. Kaya na. Ari agis kilitrish. Hindi siya Kaya ni? no? Loads. Diri ako, diri sa kuha. Kabarog mo diri. Makakuan mo sa mina diri sa kuha. Wait lang. Mag-set kong piton sa taas ah. Wait lang. Una ko. Hindi man yung lamo, boy! Hala! Boy, Trish, maapos kita. kuha ko, Trish. Dali, boy. Ha! Trish! Peace! Ten. Buha! Trish, guniti ko, Trish. Trish, thank you. Okay. Next. Next! Mag-set ko piton. Mag-set ko piton diri bi. Kaya lang. Napay empty luggage doon to ay kon oh, luggage. Brother. Ah, paminaw na kung kadali. Brother. Na may ruta dito brother. Makasaka to. Dira bitaw ta ganina bitaw. Dire ba rin? Sunod gani. Na bitaw brother. Dire. Okay. Try na to, nilisod kita, boy. Maglisod ko ba eh? Oh! Sa pakanas ako kayo na damage ko ba eh? Ilagay siya rin sa nahan. Blowgun amo na siya katong ano ba eh? Wala yung kamatay yun. Control man ang Oh, bandage. Dra nga side ba oh? Ay, bandage? Babe. Oh, na. Gamit ka? Ah, Oh. I-heal ka, B. Heal Jason. nice, thank you. Dire ba? Ta. Saka na dali. Dari. Ah, dari. Oh, wait, Dre. Oh, careful lang eh, jelly. Dre, niya saka tani kaning white. Niya saka ta dito. Kaya ba? Okay. Dre, Mars. Gi. Naka saka ta. Timingan nyo ba? Mo shift mo pa doon kung doon mo. Dre, ko ako. Ah, thank you. Okay. No, direta. Ay, di pa, way. Ah, Dre. Okay. Dre. Yung kulong. Ha! Nabot ko. Nyara ba? Na-damage ko ba? Men.
Ay lang. Ali. Nice one. Okay. Ay lang. Oh my god, I'm gonna be dead. Hold lang. Kilig, stamina na butas kayo. Pwede ka matututot kili to. Kilid. Asa na kilid? Actually, brother, mas nindot tre brother. Tre brother. Dre sa right, Trish, kupot aning wall niya. Move sa right. Napa may Okay, move pagkaon? sa right, Trish. Dre ba? Pwede ka dre brother, mas dali dre ba eh. Okay. Dili brother. No. Hoy! Kaptan tiga. Tres, buhay pa ka? Kat. Okay. Di-recruit siya. Nice one. Di sana may Yes, kay ma'am. gisingot na akong kamot. Dre kay makuha ta mo dre oh. Gigi. Pwede man mo crouch ang usa ba niya ipaambak ba? Brother, kuha ako brother. Kuha aja ko brother. Brother. Direct click ko. Dali. Ah, salamat. Shift 3, shift. Kung padung nahurot sa mina nimo. Limars. Dali. Ay, salamat. Mas kaman. Ay, salamat. Okay. Ang silipis. Di mo Dali. tinuglo na, oy. Dali, tala. Diri mo ta kanina, di ba? Wait, dali man ako tatamo sa ako. Dali nga. Dali mo sa ka, dali. Ina mag-scouts ako, tanaw na kung unahan. Dili. Wait, double eh. Dili siya double. Dapat. Oh my goodness. Wait lang. Brother, nakay ko. Ano siya magamit ako ng item ni ha? Piton ra jud og group Tris. ako ah. Trish! Ang piton brother, imo ang isaksak ang piton brother. Oh, lagi gani. Ikot brother para makapahawi ta sa piton. Kalangas pasad aning usay. Nakoy duha ka ro ug isa ka energy drink. Mito na guro na akong energy drink. Seta na kang piton oh. Grab piton. Oh boy! Yeah. Ching! Benar? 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 Hey! Benar? Nana ko diri! Ah, sabi na ako. Gi! Ah, Kabot ka? Oh, di. Kinagan! Wait, nako rope. Grab piton. Nako rope. Dala nako rope. Wait lang. Sabi na nimo. Makuha ninyo. Dili. Naka-blue pa, naka-blue. Gi, kana. Gi, naog. Wait lang. Gi, sige pa. Patas pa. Lupa ako, Mars. Sige pa, ina ko. Ina ko. Gi, patas pa. Gi, bakwan. Grab piton. Usama ni. Di man ni makabuha sa piton. Ang usama ni. Ha! Piton. Gi! Rope, grab, group. Tara. Bye-bye. Ha. Nice one! Mars! Mars, grab sa piton. Kana. Nice one! Nice one, grab. Di na siya di mo call stamina brother. Basta agamay kay call stamina kung magka rope. Wow! Yeah. Niduta sa rope bay. Uy, nidut kay ang rope bay. Ang hunger na ko bay. Grabe na kay bay. Asang injury na ko. Ang gibuhat ako dito ba? Nag-energy drink ko. Paspos kay kamusaka. Ano niya? Ako yung rope sa babaw. Okay. Sa ulo. Niduta sa teamwork ano eh. Wait. Tunay. Kuha na tunay. Apple ay. Pero masaka na lang ta. Sakon to. Gutom na kay ko. Basig na pa yung kuha. Napay ka ng loot sa babaw. Narata ang iba dati, narata ang iba. Kakula ni nga game eh. Cool ka siya ba eh. Promise. Nindot ka siya. Guys, tabangin to. Guys, Oh my god, challenge ni bay. Gi!
Unay, berry dito. Gi! Diri, saka mo diri. Makasaka ka, Dre Trish. Kaya na. Kara mo, slide mo diri, slide mo diri. Okay. Slide mo diri. Nyari mo na ko ah. Copyright. Brother, wala na tayo food, brother, sa bag. Wala na gid brother. Lantern yung naa diri. Ano ng lantern? Ched, tamami. Kaso gid. Tama na. Babaw naman din, ang bibris mo Muli po. ko, Andre. Matag na ako eh. May luggage there some. Na-bibris mo. Oh my god, asa mo nilapita ni. Kailangan na tapos sa ka, boy. Diri, Kana diri, nanay diri. pagkaon ng ang bush. Wala. Wala. Good, boy. Gi. Fog naman ni diri bay, makasakta ta diri bay. Diri man ato. I mean, makasaka. Tako mulabay kung group pre gani, ha? Diri, oh, Nakay diri, anything magamit ato. Nakoy rope. Bader sama. Bader, kuha ako bader. Nini fog bader. Right-click ka. Bader. Dali, right-click ka, dali. Dali. Bader. Kasi, tagaan ka, troop, di lang. Uy, wala bader. Ano ko stamina? Nanang fog. Di ka na. Gi. Kana! Peace. Bader, magdiyo kabot na bader. Di ka kabot? Ay, sa kayak to. Salamat. Abot ka? Bay, Nay, gamay na ng rin. poison. Gamay na Asa, lang jugay gamukbang ako. na usad, Dre. Ang apple! Nawala ang apple. Nataga kang apple? Asa man? Nataga kang apple. Siyapak ko ng turutot ni Murotris. Nga mo mo itong gidrop ang apple. Bogo ka. Wala ko ga-expect na muligit siya. Gamay nagkikitag food gani. Gidrop ko na yung apple. Talo. Ay, bisit. Hala, usa man eh. Ay, sakit. Poison ko ba? Tri, saka. Ami. Doon na kayang kuhan ba yun? Ang bridge. Bay, gutom na kay ko, bay. Atay man eh. Hala! Pwede mo ka og balas. Hala! Ano ba yun? Saan ta man na pagsoko? Diha, boy. Saka na ba der? Kaya man siguro ba der, no? Dili ka sa... Wait. Pwede ba signay food dre ba der? Dalang sa mga bush ba? Ano ba der? Slide man bay. Nai-food dito. Nai-food sa unahan. Hilaw. Wala na ng hilaw. Papoison ka na. Pwede ta kasaka adres kilid. Bay, nanang fog bay. Wala na ni. Yeah, sin Wait, wala lagi ko na poison na to, ha? Na poison ko, okay. Salamat ah. Peace. Dili man nakakaya, brother. Dili nakaya bay. Balik man nato dito sa right side, brother. Nikuha na ko sa food good bay. Gutom na kayo. Reset. Ay, kagapoy na ka-reset na. Let's see. Alas 10 na. Sure, jug ka. Di okay ra ko. Reset to. Ganang ang kikisya sa game mo. Baka makakuha mo diri. Makastamina mo diri oh. Stamina to, Dre. Ay. Ano lang. Stamina. Kisay pinakataas yung stamina nato. Bay, akong stamina no kay murag 118 na lang. Oh my god. Di mo dabay, di kaya bay. Kamay na lang paan. Wala na gito magamit. Ay, wait, Trish. Anak, crouch ka ni Trish. Mamba ko ni mo. Crouch, Gi. Ari sa wall, against the wall. Okay. Ano, di ko dapat Mo space lang. Stop. Ilang ha. Okay. Yeah. Dili ko makapatong ko diri. Mahulog man no. Mahulog ka bay. Slide. Diri makastamina ka diri. Murag mo ka lang ba, mo kilid ba. Kaso, What if
ay bridge lagi pero mabalik agad sa ubos. Diri daw. What if? Uy! Ayaw mo panuklod! Uy! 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 Sip! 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 Panuklod, Sip! Sip! Sura ni ba yun eh? Wait, what if? Wait. What if? Saan pagkuhan? Saan pag... Okay. Ana. Yeah. Okay. Okay. Lang. Okay, grab. Boss gay, mas himas ako sa PC, boss. Ako, boss. Boss gay, mas himas ako sa PC, oh. Boss gay, mas himas ako sa PC, boss. Game, mas himas ako sa PC, boss. Sid, baho kay kaglupot, Sid. Game him. Sid, baho kay kaglupot. Mas baho imong naong. Pero di madaba dere, isit ba dere? Di, kaya lagi ni Baday, kaya lagi ni Baday. Kaya na, amo to lagi tani sa na Sid. Wala ko stamina good. Pwede dra. Agay. May gutom na kaayo ba as in. Brother, si Trisha ba kay taas pa kay siya stamina? Lods. I am a ghost. I am a ghost. Woo! Dapat mahadlokan ako kasi I am a ghost. Woo! Yeah, paglingin ako na mong now. Woo! Yan, iba yun. Si Trisha ba kay taas pa kay siya stamina boy? Atay mo na siya. Kita na rin kalisod na to na rin. Taas pa kay siya stamina. Gapo yan eh. Nadugay ka siya namatay. Bugo mo na siya eh. Oy Trish, Umalis ka ba? ikaw ba? Trish, taas pa kay kay stamina Trish. Hawa ko bawal na mag-espiritu. Pwede, taas ka siya stamina. Sama na siya oy. Gikan ko nagkaon! Boy, gikan ko nagkaon! Di, pagkatagak ni Trish, pagkatagak ni mo Trish, taas pa kay stamina. Katana ko ni... Oh shit! Palay na! Oh, dugay kay siya mamatay, kahit kay ko. Oh. Patunok koy, patunok. Papoison ay, papoison. Tala. Dugay. Patay na siya. Nabundak ang lubot. Gago, buhay pa! Buga. Nadama. Uy, sama na siya, uy.
Sabi ko, ganagi ko sa game man Nindot. Oh, Tres, ay nagot pag kabalo ka ba der? Unsay nakakuha na to ba der? Kay imbis nga kanang turutot ba? Pwede na gyud kay na ilabay ba der ba nandi na nadalon. yes sir. Ano di mo? Reporting nga duty. Reporting nga duty, sir. Sir, yes sir, yes sir. Yan na yun, ano mga guwan? Reporting for duty. Boy Scout, di boss. Kuha mo gunigod, field trip mo gunigod. Yes sir. Tres, imo gitong kuhaong turutot Tres, pusilon giti ka atong kuan Tres. Ibis ka ang inventory slot niya ba kay kanang pang food. Mo good. Turutot ano. Nothing's all ahead. Darling, hold my hand. Nothing beats a jet to holiday. And right now, you can save 50 pounds per person. That's 200 pounds off for a family of 4. Ay. Tama naman ako eh. Please. Bay. Gikwa agyod. Ilabay ko na ba dar? Ilabay. Oh, sa tungod ras ilabay. Ay makuha gyud po na niya. Mana ilabay oh. I-hold mo mayo. Bye-bye. Lain na po din kita laban eh. Uy, pangag lagi ni ako karakter, bay. Oh, Mariani mo. Ta, nay lantern, nay kompas. Tarabay kita man kanang. Bada ato i-scout da ng kuan bader ang kanang ang purma sa ano ba? Ay, kapis! Bay, tabangin ko ninyo, bay! Mamatay ko, bay! Na! Di ba ka matabangan bader? Di ka matabangan bay? Dili na mo ka malihok bay? Oh my god, I'm Kung saan ka poisoned. paglihok? Pagkauna na, sir. Pagkaon na ra. Bay dapat tanawon na to ang layout bay. Dapat makakita ta sa layout. Pinaka-right kaya ta, pinaka-right. Sa pinaka-right ba? Try na to sa pinaka-right. Di bader kada game bader kay lahi siya bader. Random yung generation bader. Kuha sa kaning kwan, lagi sa baba ba? Nilagay sa babaw. Ay, kap! Nakamindot sa buwan, nakamindot sa berry, naman sa way. I think ang best food na nakabili ang berry because ang medicinal way. Ay, Oh. Tada, nay kwan na, nay jelly sa likod mo. hindi man ako na makaon. Di ba, kuha ako, dada. Unya na yung kana. Puno na ang Kani ba unsa ni? Ay, wait, napadi yung Anti-rope cannon. Ano sa meaning ano? Anti-rope cannon. Oh, tanawa dre bader ang layout dre bader tanawa gani oh. Di ba? Taas kayo. Dira ta musaka. Kaya
ba ninyo? Yes, sir. Oh. Maningka. Wala ka na siya. Buwan na siya turutut, pero ganda na po siya lollipop. Sa Toto, let's go, let's go. Ano na, uy. Low ko, Brother, low. naka-rope, brother, naka-rope. Wala. Duha ka buka ko kaning rope cannon o kaning anti-rope cannon. Baka niyo, baka niyo. Okay. Tata. Lubi. Ay, kung lubi, Trish. Wala. Tapos bilis namin lang ano yung Trish. Wala na siya save, no? Wala siya save, no? Hala! Nasa ko yung save sa host. Babies. Naka-save, Trish. Wala. Paper. Feel ko ang save ano ginawa dito sa baba. Maka-achieve mo sa checkpoint dito. Gamit Naman yung mo air. Labay ko na lang. Sa rope, ikan sa rope kan. Kaniki, antay man siya, no? Actually, okay. Blue man siya, oh. Wala man siya, rope. Blue man siya. Wait, actually. Pareho ra ba ang layout sa level? Mura no? Murag pareho ra no? Parehara Siya, katong random siya ba ay mausab siya katong after 4 hours gani katong kita sa lobby. Lagi sa mapa, oh. Pareho ra man din siya, hindi man siya yung ano. Sa energy drink, lollipop ko. Paano na lulipap eh. Bandage ko ba yun? Ako'y damage na. What the heck? Kung saan ba yung lulipap pa eh? Then, napaka- Hala, lulipap pa eh. Dili ka makuha agad. Wala gilo. Ha? Oh! Napaka-vegan. Napaka-energy drink. Dat ana, gamit ka na. Wala ko sir. Wala na yun. Pare be. Peace ko. Luya akong karakter. Gago! Saman? Wala ra. Sama ni. Bay, Sama, pas nasa may pas isa? kay ko bay. Bay, di kumakok stamina sa lollipop. Lulipap gani no. Grabe ka na kay lulipap. Lulipap, luya, uy. Pero makatulog ka bay. Kwako! Pero makatulog ka. Hala, nga naman eh. Bay, makatulog ko. Bay, kamayo na lang energy na ko bay. Bay, nakoy si akong kuan bay. Mawala na brother. Mawala na. Ah, mawala rin eh. Okay. Saan eh? Ang kaning rope cannon ba? Saan siya? Ikaw siguro ni magbato siguro. Kailangan ko mo try niya pero dapat na ako extra nga rope cannon. Direta. Teka na na siya rope pero ako kabalog kung sa kataas ang range sa yahang rope. Oh, na jelly dire, careful mo. Pre, ako, pre! Na, nakasaka na ako dire. Kaya mo yan. Mars! Ay, Jelia! Ay, salamat bandage. I love it. Bay, napay kanon dire pa der. Napay sa kanon. Nay, rope cannon, gay. Try na ko Oo. niya. Kailangan ko mo try, ani bay? Ayos sa kana super layo kay brother para makampot ra na to. Diya siguro Hindi tungod. kailangan ko makabalo sa Ah. siyang range, bay. Dili siguro tungod oh. Wait lang. Mubuar di sa. Alalalalalala. Maura na! Maura na bay. Maura na! Ay di wow. Patong sa karop kanon to. Ang antay daw din ako gamiton ng antay kaya wala ko'y ano, wala ko'y backup sa antay. Wala ko'y backup niya.
Ano ito, Trish? Hindi ko makuha na ng rope eh. Test niya, later lang. Wala na may choice. Kasi pwede makuhaan. Hindi ko lang siya. Hindi ko siya option. Pero man yung kahit. Tie knot. I don't know if number ito. So, Trish. Ano ko eh? Dire. Uyin ba ka na, Trish? Dari na ka ba? Dari na ka ba? Dari, on me. Kaso na ko, Andre, na tunok. Ah, maagi tas kilid, maagi tas kilid. Dili mo taganiha. Dili pa dili mo ko dili ko. Dili taganiha. Ah, okay. Ay, dili dira, ari mo diri mo. Naog mo diri. Pwede ko Kapyot mo, agi mo skilid. Ah, di ba? Okay. Right. Kuha ko. Brother. Thank you. Okay. Nadara ang bridge, oh. Grabe, makasaka ta diri oh. Magbutang kaya ko group bay. Una kaya ko magbutang ko group. Ani, pwede naman mo kuha no? Kuha sa mi. Ah, wait lang. Kuha sa mi. Gigi, saka. Nice one. Goods. Oh, ganoon na po uso. Okay. Nanatay progress ba eh? Sorry bay, na bridge. Masaka ta sa bridge. Makita dili. Ano lang, move kamay. Muna ako kita sa bridge. Di, ato ta sa pika, saka ta dito tong muyul. Ah, pwede. Sige. Dito tali na kay turutot, oy. Ay, kabisit! Gina na yan, turutot, oy! Okay. Brother, I'm good. Okay, straight lang na ako. Okay. Ay, salamat. Very good. Oh my god. Nice. What? I'm Hello. Gets resurrected at Trish. Trish. Uy, ngano ka, uy? Kuha sa kong snack. Hapit ako maabot na to. Naputol pag yung...
Excuse me. Isa-isa di ay dapat. Ganaon na mga kagod. Bullshit. Mga kadira. Diretso na lang lagi. Ganaon na mga bukat kay kagod. Bukat mga kay kagod. Kiyat na lang ni mo. Tag-isa pa di ay. Bukat mga kay kagod. Ano pag-diet na. Sige kaon god. Padala na lang na ni Turutot ay. Ta. Balik sa sir. Pogi kung pogi. Naira, salamat sa gifts. Darling, hold my hand. Nothing beats a jet to holiday. Hold my hand! Hold my hand! My hand, oy! Hold on. Yari bay. Teamwork na bay ha. Dapat bay mapasar na to Yeah. bay no. Ha? One, Okay. utog. One Sige. team, Okay. one go. One team, one goal. Lotog. Lotog. Yeah. Hey, bullshit. Pila na nga ito na kaupat. Ha? First pa ni. First game. First game. Bante. Lihok. Brother, naihok sa baba, brother, naihok. Wala. Brother, naihok sa babaw. Wala, di na ko-play. Brother, naihok sa babaw. Hey, hook. Ay, kuha lang ako. Dadaan ako sa boss. Pre, kilapay na mo Turutot, Tres, ay. Let's go. Asan naman mo? Oh, dara. Bebe. Manay pulos ba rin? Muna yung nakitaan nga happy ka siya. Wala na siya sis. Toot!
Putut! Salamat Oy! sa Kyrie. Ay, sorry. Naira, thank you. Uy, trutot mo kurigot! Sige, guys, pila na may ka, ano, Trutot man eh! ancient box. Putut! Puturutot! Puturutot din na day! Tut! Tut! Lu! Ay! Ay! Gusto sa'y! Wow! Nag-heal ko ay gago! First try pa ni, first try. Jag kayo mo ha! Nag-heal na gani ang tao! God. Batag lobby. Napakuha po yung lobby niyo. Ilobe! Sen, ibutan niyo si mong vaccine, be? Puno na, Trish. Puno na. Asa man gid ang ruta na to, brother? Mo to kato niya tong i-follow, brother. Okay to siya, brother. Basta to sa tagsa lang to sa bridge. Ikuha tayo siya ko, mga apple, Sen. Trish, kuha ako, Trish! Trish! Kuha ako, Trish! Ay, salamat. Thank you. Saan mo tong kaniha, brother? Kulang man dito ko na to. Oh, saan? Napay apple diri, oy! Uy, bandage ba? Oh. Apple. Mas dito tang apple. Madara, oy, apple. Aw, ang energy drink ko kang... Nakoy! Apple. Nakoy apple! Ang ulos niya si Toy, parang apple. Airline food. Kana, napoy food? Dala na, do ka food. Dala na ninyo. Pagagay ko sa ka food, B. Ulo, mas dito kasi to. O na, B. O na, complete meal. Double kill. Kanana. Tara, asa man ta? Ta, left or right? Pwede raman diraw. Niya mo energy drink na kanang sa white na bato ba? Tara! Pero sa tagsa lang ta sa bridge. I-upload ko na kung yesterday nga game, guys. Wala ko ka-upload ganiya kay tulog ko ba eh. Isa ka. Kuami. Thank you. Naya, naitunok. Lagi. Dream tayo sa aka to kanya, di ba? Dire. Ako na be. Kilo. Ano? Ipad. Da ka na. Gi. Nila. Beeps. Giamuang mo na ka. Trish. Abio. Well, Uy! Kustrisya. tama na. Hoy, tagsa lang ha. Okay. Malay ko ba? Mo gyud. Sigaso Di na ba ba games team ito eh? siya, looter yapon. Looter gina siya, guys. Hoy, dili mong good, gabi kayo ka judger. Okay, ikaw na. Naay pa lang dili. Sama mo bridge more, di hata, brother. Check na ako dire.
Makasaka ba ta dire? Amo i-brace po sa babog do. Ning bridge na ang usa ba day? Wa na. Wala na, timahin mo na. Go, labang na! Tanawan si Nadra sa unahan. Labang na siya? Oh. Ta. Nasa kaanan dira. Trace, nasa kaanan dira. Wait lang. Gay ko. Kauna, kauna. Gigi. Wala daw ba doon? Ha? Gilang, nakatay ko na tayo rope. Gilang. Gay. Little wait. Ako mo energy drink ko sa babaw niya, mo rope ko ha. Sid, mas nindot. Dagko Sid yung asa mo. Na, uy. Nakalabang na nung kanoon. Diyan na lang ta, diyan na lang ta. Ako na rin choice. Ay, sa kapas. Ako si patalaw ni Sid. Sarap din Sid. Oh, mas nindot lagi dito niya. Usama niyo pagsaka na balik dito. Lisod naman kayo na. Sarap din Sid. Kailang. Mo energy drink ko. Kunya. Wait lang. Energy drink ko. Kunya, musaka ko sa taas. Mag-rope ko. Okay. Ready. Go. Oh. Kaya na? Kaya ra kayo. Mag-rope ko dire. Mag-rope ko dire ha. Piste, wa man kay rope di ay. Wa man kay Tabangi, kukusin. Nyara. Nyara, wait lang. Asa ka? Oh, nice one. Kasi kaya ram day. Brother! Nagkuhan pa nag-ESP. Okay. Hey, I'm on the world. Kaya ram day. Try na ako tuloy. Kaya pa. Asa ka? Nagtaas! Ay! Kaya ram din mo day. Nag-arang-arang na dirisin. Gani. Napaka ni siya pagkaon ka ha. Naanada si pagkaon. Kasi pagkaon. Dapat taas 6 stamina. Brother, nara kay pagkaon, brother. Brother! Brother? Hello, adong nako. Dapat mukaon ka, brother. Taas-taas kag Ah. stamina. Okay, Kaon kaon rito. Gi. Nako. Uy, gago no. Saka ka. Nice. Dala. Gi. Diri ta? Gi. Saka. Trish, ko ako, Trish! Trish! Ah, di ka abot pa din.
Di ra Kabot na, kayo. kabot na, kabot na, kabot na. Wait lang. Kailangan kuan. Kailangan ka makaon, kailangan ka makaon. Diri ka dapit, diri. Wait, tamoy ro. Wala, wala, wala. Ha? Pero arang-arang na ba diri? Okay, kaora ka na ko. Wala, try. Try na ko ah. Hoy, salamat. Okay. Asam tani? Dire? Dali, Trish. Trish. Amping mo sa jelly ha. Bantay sa jelly ha. Wait. Kuan na pagkaon. Kasi need Nice. food. Ah, ikaw. Kanana, kanana. Bay na, doon lang kayong fog pa Ka yan. Trish, pila yung food ni mo Trish. Wala na. Sige lang. No, I mean ang imong meter ba? Meter. Taas pa? Okay pa ko, okay pa ko. Tayo. Okay. Drita. Day, muduol ta sa fog bay. Ha? Lahi man ang fog brother. Ang fog naman sa ubos. Lahi man ang fog ang puti. Ah, Purple man to ang fog ang makadamage. Kung ano siya, fog. Nanguha ako sa mga pagkaon. Let's go. This one. We're doing it. We're making Huwag lukot kami. progress. Hawag. Oh, gakos mo. Brother. Oh. Gi. Kuha na ko. Yeah, thank you. Walay food? Wala. This one, thank you. Magi food? Wala git. Okay. Sure na ni. Ako. Thank you. Oh my god. What a progress. Let's go! Yeah. Nya, asa mo ta? Okay ni. Ala, na-smoke boy. Dito na Magmauna eh. na no. Oo, bitaw. Naikuandra. May nailagis boy. Nailagis ito. Diya bro. Checkpoint Nailagis. ba? Kasi pagkaon na ba? Let. Na yung mga mushroom dire bay. Ambot na. Musalig tag mushroom. Wait lang. Dawa na to. Bago Dalawang isa. mushroom. Nai-rope diri bay. Nai-rope o ka ng medkit. Naipay luggage diri, gagi. Nice one. Tulo ka buka item. Oh, nice na energy drink. Nice one. Nice. Kana na. Naiflare. Kuha ko yung rope Okay, eh. ang mushroom. Okay na mushroom? Ay. Wala ko na unsa. Kaya Wala ka na unsa? Wala. Ang kaon ko. Basig kuan bay Okay, kanang ang puti nga mushroom. Okay, ang puti nga mushroom, brother. gigi. Napa dito? Ay, na-bridge. Bro, cut mo Wait, na. na-poison lagi ko. What? Huh? Flare na. Flare, ako ang gilabay. Dire tagi bay. Bisod ba nata, brother? Sa'yo man nata sa right side ba? Sayon dira. Wait, testingan ako ha. Naman dire oh. Nakalayat mo dire. Tama na. Pantay mo sa tunok ha. Tunok. Ay, na mushroom mong ikaw. There? Ako. Asa ka? Ay, okay na ko. Tara. Bus, na may susoyos babob no? Ay, apit ito, boy!
Oh my god. What a My God, nice. is this it? Bay, dara ang kuwan Is ba this yun? it? Ang zone bay. May statue boy. Ngani. May campfire. Backpack! Bay, kuan. Vek vek. Vek vek! Kuhaan yung backpack bay. No. Uy, gago marshmallow tag sa tabay. May mushroom. Light. Oh. Light, light. Moral boost. Hey! Cook, cook, cook. Cook, cook. Oh my god. Oh. Hey! Bay, awa bay, na-clear dito mga area bay, awa, na-clear. Hala! No. Unsa? Abi na ko gumana to. Bay, na-statue dire bay. Save point ni dire bay. Brother, saan pagbutang niya sa backpack, brother? I-drop ni mo ang backpack brother niya. Kuan, hold E. Open. Unsa na? Anti-rope. Unsa man eh? Ay, ang tayo. Oh, anti-rope. Muna akong gikuan ganiya. Para unsa man eh? Wala ko kabalo. Eh, bullshit. Save point na siguro to bay. Mana brother, gikuha na mo na brother. So, unsay pasabot ani maka-continue tani next time? Di ko sure brother if save ba ni siya. Wala, wala. Ba na ang statue man. Diri tumagi diri sa right oh. Oh my god. Ta, let's go. Budi, wala kay duty ba eh? Budi, duty ba? Hindi daw ito kusin. Uy, may mga luggage diri bay. Ay, kusin. Alas 11, ma-duty po na ba ni Sri? Salamat. Gauwan! Uy, gano'n na tao po dira! Asa di ay? Diri, magutagod. La, grab a vine. Oh my god, vine is vining. Oh! Brother! Guys, no apple. Give me that. Nay vine ba? Nay vine. Uy, kuyawa na eh. Oh, bay. Wala ko unggoy! Napay ko Andre sa pikas eh. Kapan na ni Bay? Pakaika na pero di ko kabot. By the way guys, naku nakita mo mga comment. Palit mo na siya. Palit mo na siya. 50 na siya sa Steam. Gapon sa 150 ka. Wala. Agay! Asa mag yan? Red butterflies? Mga ano lang.
mga particles. Dire bay, nagyanan dire bay. Here. Nawa sa brother. Dito siya sa falls. Okay. Re. Meow. Gata na lang ko eh. Yeah. Dili, tabang. Nakasaka na mo. Si Seth ba ka natabangan ka niya? Isa mo kiglips dito. Uy, ganoon. Ano, abot Dire? si Bogong. Oh, yeah, dira. Ito ba? Check na ba? Adre good. Di. Wako. Nice one. Sani? Yawan ako ba uy? Kanina na ba ya? Kita na, aluy ko kanina na. Kana. Ah, kana. Yawan ako ba uy? Lamia siyang unsa ni eh. Bay, na-poison ko ba yun? Saan Oh, di mag-poison ba pugsa gid ya. Di pugsa gid. Bay, saan magwala sa poison ba eh? Ha? Oh, okay. Wala ba, tanawang tanong ba? Okay lang, wala may nakasipin na. Wait lang. Brother, kaya ra? Dala lang. Mawala ra de. Dahil ito lang. Wako! Wako. Pwede maligo da. Wala. Di mo, blind ba yun? Asa na ko mo wine? Sabi ng mga fruit, bayo-bayo. Lumigo. Woo! Pwede mo swim pa ba ko? Ito yung Minecraft. May mga luggage ba yun? Sayang kay bay? May mga fruit gani oh. Ang pupuntahan ng sort ni pagsakas babo. Naivine. Bay dito man nato to sa pikas mga angki, di man nato diri. Ginawa dre oh. Dira dapat pa to. Tara. Ano sa? Hala boy, na-cave bay. Eh, Na-cave. pwede ka ni driver dero. Mahulog ba mo ha? Yeah, tabay sure na mo. Wala eh, sakar ako dali. Poisonous ni ang mga kanin. Poisonous ni ang mga dahon nga ni purple ha. Careful. Gaot sa man mo dira. Kupot. Muro siya giihaw boy. Ay bay, naivine diri sa babaw bay, saka mo sa babaw, naivine diri bay. Sa
ko mo sa babaw. Pare, saka mo sa kuha diri. On me. Nai-vine diri, makakuha na tag-vine ba eh. It's me. Saka sa babaw. Brother, kasaka ko. Brother, ko ako. Awa, nai-vine dito. Pero question is, ikabot na to mo, nabot tayo makuha na dito. Ang question is, kaabot na to stamina? Dili, okay, gamay magkaog sa mina, basta mag-vine ka, pero ang pungutan na ba, ikabot ito ba, kung nabat kapatungan. Pwede ko mo rope daan. Moro? Ay, katong ko ano, katong dragon, Kani? butcher ba, o pwede. Let's go nga yun eh. Balik tagi. Ganahan ko dra ba dayo? Kana ba kita na ba dayo? Oo. Kana ba kana. Oh, lagi. Ta, let's go. Kaso lisurog balik sa akin ni mahulog mo. Hinay lang yun. Kupot lang yun mo. Hop. Kupot. Bay, na may cave ba yun? Dire ba dayo? Makasulot na sa cave? Mukip ta. Dire ba? Dire ang Saan man taon ni siya eh? Muro siya spade. Bye-bye, Trish. Ne. Para ba dayo? Muna yung gusto ba dayo? Oh, nice. Namatay ba na? Ma-revive na to siya. Ay, buhay pa ka, Trish? Nakay midkit. Gay. Dapat na, brother. Mission Impossible eh, brother. Indiana Jones. Oh my god. Oh, nice! Nice one, brother. Oh, di ba? My god. Ako sad. 생각해 내가 신부는 자식 하지마 사랑하는 새끼만 해라 이랑시. Yes sir. Reporting for duty sir. Ha! Bakit? Sa tao eh. Hindi ko pala sila. Hare! Uy! Uy, nasa tayo. Asa man siya? Ay, wajud kay lami ba din? Bay wag yan. Naray! Nawas kong kilit! Kilit mo! Malo ka tayo! Tagak. Bye-bye. Ha? Anong sabi ko sa'yo? Ha? 다시 해보신 반응지마 하니하 시나마 히나 윙빙싱 블루. That's Steam Ha? ba? ha? Brother, ay brother, mabuto na brother. Mabuto na. Kabalo ko. This one. Makakat ka na? Pwede, pero murag kuhan kay siya. Saan pala mong ghost set? Ha? Ay Gusto pagbuot. naman ka, tala. Hindi lagi. Ghost naman ka. Salamat kay sa inyong cooperation ha.
Padalong mo kaon. Balon, mamidid balon. Dako, dyan kayo mo. Natabang. Cheering squad, Melods. Kuha may boss, mga guardian ghost. Guardian ghost. Simple na dyan kayo ito inyong buhaton ba? Nangamatay pa mo. Lisent, oy! Oh. Ako pa'y pasanginlan. Nanangil pa siya. Utro po ka. Brother, murag night cave dito, brother. Makasunod ka dito. Likod mo. Da. Straight tira. Saan na dira? Wala rin eh. Wala raman eh. Look at Discovery Channel. Ay, alis kong dalan, bi. I am a ghost. Makasurvey mo sa palibot, bay. Dili bay, dikit rami si Muha. Di mi muhawa mo, brother. You're our friend. Stikig na akong eh. Brother, dai vine sa ubos brother. Masaka ka sa vine, brother. Kana po, Lagi pabutang pero di dito. mo kuro kaabot akong stamina, anak. Gamay mo kaon, di ba? Kung masaka ko ang vine. Bawlong. Nahuna pa ko kasa ko mga ito, bay. Salamat kayo sa inyong contribution. Oh, yeah. Check ka sa kong bag, bay. Naka-energy drink. Pwede. Adira alod so? Like, balit sa magbobos. Nahuna pa ako. Tama, Tris! Brother! Lamit ka na maging... Oh! Kot, brother! Brother! Hindi kita... Okay. Awa. Uy! Uy, ni karos ubos brother. Taka. Bottom left mo, bottom left. There. Ano ka, Rotness? Wow! Dakuan yung tabang good. Oh, uy, buwang. Kami! We are the cheering ghost. Oh, nice. Na, unsa na? Kan nag-preach mo. Mushroom. Lahos ka dito ah. Kung gano'n, i-check na ko dala sa likod. Ay, bis nga tulo may kabuk manaka. Nahimo na nun silang guardian angel. Daw namin ka supportive! Aba, Tris. Ba? We didn't leave you behind. Sud man. Pwede mo kung mag-energy drink on. Kaso kung back up na ako pag-abot sa babaw. Na purple na yung ulo. Gago na bagok pag-unagon. Matubuan, nagagbuhok. Fog, magagabay. Wala na akong makita dito nga side. Oh. Wait, kung saan eh? Gago, ang fog naman na!
Dulo na, uy. Dulo na din sa fog boy, uy. Slow, Bahala na slow ni. ka dito. Ano ko choice? Ano ko choice diretso ko. Here we go. Cut cool. Cut cool. Cut cool. Ah. Meron akong sutra. Ito dyan. Eh. Ang mga poisonous na rin, oh. Napay ko ano to. 2x ako. What are we at this? Istika. Kaya baka na, no? Straight. Oh, di kaya. Okay. Pikas, Teres, pikas. Ay. So funny, ha? Muna ni Ron. Ngamatay mo ning duwa! Akdug. Di, Lods. Kaya, di, Lods. Sakto to, Lods. Lang, nautan. Di siya mulusot, boy. Kaya itong lusot lagi. Di siya kasaka dari ngay ano, lagi makalagot gani. Hindi ako sinaan ako, be. Oh, di. Oh! Hello? Patay na ka, Lods. Asa ko nahog? Nakasa. Asa ko nahog? Sana di. Patay. Oh. Ah. Ito si Kuya Kim, mapangahas, matanglawin. Si Kuya Kim, mapangahas, matanglawin. Bay. Mo to dito, bay. Tatay, gana ko i-check lang nato ba kung unsay ano, if pwede ba talaga shortcut lahos na lang sa ano. Darling, you're my Sabay. head. Nothing can be. Ah, diyan, God, that's practice better kanina, boss. Ano? Wait. Gina. Okay. Okay, 1, 2, 3, go! Wait, you don't love me like I love you anyway. You don't love me like I love you anyway. I don't love you like I love you anyway.
Masab na to. Unsay matabo? Pwede ta magano? Wait. Pwede maano? Tenderfoot. Climbing takes less stamina. Hunger grows slowly. No time limit. Ah, nada siya Tenderfoot bay. Nga version. Oo, kanya siya kay Kwan. Kung gusto siya pasaron lang yun ba? No time limit siya. So wala siya save, no? Wala siya like checkpoint na save, no? Gani. Kuhan gid siya pang one session, then reset na pod, one session, then reset na pod. Okay na tayo. Good sa to pa dagay. Duty pa mo ba? Yeah. Yeah. Bye-bye. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Prob. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you very much. Yeah.